Thank you. Thank you, Philippines. Thank you very much. Somoto, daghang salamat sa inyong pag-uban-uban. Alas 8:02 sa atong oras, mga higala. And welcome sa laing edisyon sa atong Bernie B Talks. Ano ako'y kakadunggan sa inyong mga tingog? Wait lang, basig wala ko'y out. Anida. Wait. Let me see the Tootsie Roll. Sound check, please. Save. So, daghan na. Boom, boom, boom. Yan, very good. Perfect. Check. Na. Teka muna. Ako lang. Juan daw, patistingan na ni Juan. Imo daw, Juan. Imo daw, siya. Check. Hello. No, na-echo. Reverb ba? Reverb? Nagayan di wala reverb. Kanta mo na. Nana dito karaoke dito ni? Karaoke na. Kada niya akong mic eh. Kuhain ba? Ay, in fairness, okay na siya ba? Okay na siya ba, no? Teka niya, wala. Ay, naman ito ka nang muad kag echo, no? Okay siya, Brad. Di na kay... Chada yung tilo lagi yun. Chada yung tilo. Madaot po niya nga kung kuwan din sa balay ba? Murag madaot ni. Dili, match na siya kay pareha mo China. Ratohon. Di arang-arang ra, matis mga 2,000,000 ra. Okay, magyapon. Nag-try ko karon og live sa Facebook. So nata sa playback, nata sa Facebook, sa Bitok-Bitok University. So, Enero 31, maayong pagtanaw. 31? 21? 31 may nako. Enero 31 yung pangalan niya sa iyang kuan. Okay. Sorry. Ang iyang calendar naman yung icon. Klaro kay logo na ba? 31. Sabi na ko. Logo. Tapos, guys, hinlo kay kung background. Di ba? Wala na tong katong mga kuan. Yun yung kwarto ka ron? Gikagisan, tapos girepaint. Yan. Kabalo ko, kinsa nag-repaint na. Ako abot ko, kailangan sige ni. Kailangan repaint ya. Murag kailangan tag mga pa-background, no? Kasi ito ipamutang rin, marana. Ayan na. Okay na imong naong. Okay na imong naong kay mama. Dili mga awards ako ibutang, mga awards ako ibutang rin, mga Golden Dove Award, mga hosting sa mga yun, mga tapos imong Golden Dove dia ibutang. Or mga pictures sa mga travels kinapayas ba? Ay yung picture sa kuan sa climb. Pwede sa mga pic. Tama ba? Tatalan mga so pictures na to sa mga pic, pictures sa mga sa mga laing nasod uguban pa. Sa mga anak dayon Mayong gabi ka natong tanan. It's a Monday. Raining Monday. Yes, gabi. Rainy day. Rainy Monday. Nihina yung signal sa Parasat kaya ni Ulan. Tulira. It's a rainy Monday. Dagan salamat sa tanan mga talaw na to karon kung okay ba ang Facebook. Then ang problema na to sa Facebook lang, kung mag-play taong song, makapiright. Tapos sa atong mga nasa playback.tv, hello sa inyong tanan diya. Among Soki dre si Cassandra, good noon. May pa-request na siya, kuya. Sugod pa lang, may mga pa-request na lang mga kanta. Ang problema na to, kung dito sa, paano ba yan, i-mute, saan man na sa Facebook, no? Naglibog sa kung saan ako na. Nga mahulog, hindi ka nga i-mute sa Facebook. Kaya pa nimo. Di ko kabalo sa setting, kung kaya ba i-mute sa... Kung nyagi kag OBS, pwede lang na siya ma-mute. Ang live na to is agi man ta sa playback na may feature ang playback. Ang OBS na to pang camera lang ang goal. Adili, usabon na ko ang input. Ang labay na ko diya sa kuan is kuan lang. Kaning express inyo ba? Nga makontrol na ko ang kuan. Diba? Sa kaya pa man kasay mo schedule sa council. Ting kaya ha mga gana. Multitasker na siya. Kulba na siya ng counselor. Ay dili digya puno kay kung sa niagi ay wala lousy. Yeah. Kaya kung niagi mag-playback, so kung palungon na code, so wala, dili madunggan sa Facebook lousy. Padila si Mascarillas. Dapat mabalin sila sa playback para mas balin mo sa playback dapat. Albert Katayok, shout out sa Zone 3 Baraupol.
o Antipuesto family sa may Bonbon, Cagayan de Oro City, Enero 31. Salamat kay Wa. Shout out from Balingasag. Usay masipyat na Balisangag. Sa mga first time nga nakadungog, medyo bulan na ba ta? More than 2 months. 2 months paspasa din, no? 2 months na pala tayo. Kaninga programa, Bernie Bitox, madunggan sa radyo, sa Radyo Lampornas, Mellow Touch 95.7. Monday to Friday, alas 8 sa gabi hantod. Alas 8 to alas 10. Oh, yan. Okay. Tapos sa online, nami sa playback kung gusto mo musulod ya, way problema. Okay? So moto. Sa ko pang gingon. So 2 weeks pa ta, o pata kabalo mo, abot nig 2 years ba ang atong programa. Kana. Depende sa ko ang budgeting gyapon ni ba, di man kita padulungan na ba. And makadaog man ka, di ba? Makadaog man ka. Wala ka budgetan na. Ganang kuan nga mga spirit mga igala. Maulan nga gabi sa mga gwapo si Karen. Love your own ginis Karen. Karen, musta dia? Teacher. Salamat teacher. Nabisbisan ba ta teacher? Usahay ka ni mga minyo ni mga staff may gala ang ilang mo depende kung nabisbisan ba or wa. Kung mga mailan ni mga dugay na walay bisbis kay mga gabundak-bundak umusaka sa hagdanan bugat kayo. Dali mga bikilunon kayo mga igala. Pero ganina nagatuon na si Karen ganina sa amo kay ingko nga i-check gyud na niya ang cellphone ni Nelson karon kay nag-storya man mi ana. May storya man mi ana ba kung i-search nimo ang letter example S dito sa browser niya sa cellphone. Pag unsay something na mo suggest dito mo na iyan gina-search for me. Magana. Perminti ginatanaw. Ana og letter P, Pakpi, Pinay Scandal. Ay. Klaro na. Ano mo naman sa naghihugaw-hugawan ang pangunahon ni Karen? Wala man, ana man siya. Okay raman kay ni ana man siya. Adi man to kabalog cellphone. Safe ra to. Mau ba. Tanaw ni react pa siya kung nabisbisan siya nga per me. Lahira gid no. Mailan nimo ba sa mailan nimo bagong bisbis atong mga office mate may tagoy-tagoy pa. Tasayo kay mga bot, tagabi kay manilhi kana ba. Atong Sabado kinsay sa atong Sabado kinsay sayo kay sa atong Sabado gani katong nag-anniversary ta sa GNB. Ay, si Drusilla. Attorney. Alam na. Tapos sa'yo kay gikuha. Gikuha. Grabe. May pagkabisbis sa gihapon mga igala. Nabilar man daw, nabilar. Nabilar. Mo'y sulti. Kay video na hagit siguro sa mga sulti nga. Ayaw pagpaluya-luya diyan. Paluya diyan, ha? Oo, ha? Unsay pagto, basta na age gap, kung ang lugar dayon, lugar, dili na pwede. Kinsa may luya karong tuhod. Kinsa luya tuhod. Ang babae. Ay, gabi, talan. Sa talan na itong mga suki pod sa Spotify, katong na-miss nila nga mga episode, ang uban kapaninaw sa Spotify sa Bitok Podcast. Dagan salamat kay ninyo ha. Thank you very much. Labi na sa mga nasa abroad. Salamat. Shout out kang Charity Monticahon ng siyang Charity kisa? Monticahon? Uy, hi Charity. Hindi ko paminaw na sila sa ato ha. Dagan kwarta dia kay dia paingon. Mo sila katong sulit pa sa mga Coca-Cola bitaw nga Trabante. Ano ba? Hello, sentalan dia yung Family Day ba? Mo ba doon sila? Family Day. Coca-Cola ka na atbang sa Don Mariano? Coca-Cola? Wala na. Dugan na sila wala dito. Ay. Hindi magunat ba? Ang tao na gid. Brad, tao na gid. Nalagoy na labyan na question. Would you rather? Very quick ha. Would you rather? Tanaw lang ha. O kanay. Would you rather lose your sight or lose your memories? Asa imong pilion, mawala imong pananaw o mawala imong memories? Hirap. Ay, lose my memories na lang ba kay at least makita na ko yung kagwapag kanyag ba? Problema kay pagkita niyo makalimot naman ka kaysa man ka. Mainlove man gyapon ko kay gwapa man gyud siya. Sa akong mata. So mainlove gyapon ka trono.
Sa bagay, okay lang mawad ng memories, at least dili ka maglisod og lakaw, wala ba? No? Dili ka maglisod og tuyok. Siya may magpadumdum na ako sa akong mga... Yan. 51st date. 51st date. Tama ba to? Ay, lagi Mauna. Ikaw, Juanito, saman, mawadan ka og panlantaw o mawadan ka og memories? Sa ako, panlantaw. Basta di lang. Mawala akong ice, di lang ang memories. Kailan di nakastore ka lang. Di mo kaya kung mawala man yung pananaw, mo heighten man ang imong mga other senses. So, dito na po din sa touch na po dayon. Sa touch na po dayon mo heighten. Dito na rin ta sa kuan. Sa touch may... Would you rather be able to teleport anywhere or be able to read minds? O membro ta sa X-Men, asa man ka nang mutunga ka bisag asa? Or makabasa ka sa mga pangunahuna sa tao? Si Black pili ka. Si Nightcrawler. Nightcrawler or si Dr. Xavier. Or si Professor Xavier ka. Pili. Asa ka? Ikaw sa unawan, kaya ako na. Ako. Read mind ako. May basa sa mga... Mayo kayo ng combine na mabasa ka sa kwan ba? Di ba katong mag-teleport may ganahan mo kay ka ng mambuso, ana? Iloy. May wala ba ka ng teleport, bakit mutungan lang kasulod sa video, kwaon mo talang, wala na yun. Dato ka diretso. Di, mangurat ka sa mga friends mo ato ka sa CR, nalibang sila. Hello. Nga dito may mo teleport ka na sa bawal pagsunod na. Bawa. Pero sa may mas less evil, brad. Ang mubasa og mind og mag-teleport. Mas nindo siguro ang less siguro ang red mind to. Mag-read og mind. Kaya tis kami mas less ang delikado. Ha? Mas delikado nga evil ang katong maka-read og mind. Maka-read og mind. Mo ba? Mas less ya. Una ang presidente yang i-read. Kabalo na. Pwede niya ma-manipulate ang kwan sa katao. Di pala sa teleport, musibat nandayin ka, di ba? Di na ka moagi og immigration. Muna pinakakapoy sa tanan na kanang kuan, pinakakapoy sa tanan magbiyahe. Kanag yung moagi kag immigration. Mura kag kaion nga kalibangon nga di ka kasabot. According to experience. Sus Ginoo ko. Would you rather always be 10 years older than you are now or 10 years younger? Unsa daw? Would you rather always be 10 years older than you are now? So 10 years older na ako or 10 depende years kung younger? Unsa na kaedad ka ron. Correct. Younger kita kay murag kami ni. Dito kita sa younger. Okay. Kung medyo gore na ka karon ay impas ka na. atong tuhod sakit na kayo ga kita kagatuhon nato diri ga pamaga na. Ginoo ko. Ang mga teenagers sana murag older gid ang ilang gusto ana kay gusto na sila mo dako. Kita gusto pa ta mo bata. Pero sa kung gusto man kumakuan pa. Mag-gore kay bata naman ko. Next. Diyan na lang kita. 10 years. Diri na kita mga diri na kita. Kamo day. Sige. Good luck sa mga kuan tuhod ha pag abot sa panahon ha. Pero unsa man nga kuan? Unsa man nga 10 years? Unsa na panghunahuna? Ang lawas. Tanan panglawas pod. Ang lawas mong gudana. Dito ko sa bata. Kanina isa kanina. Basta ako gusto ko muna ko grabe si Karen. Would you rather always be cold or always be hot? Nux. Always be hot. Cold. Okay. Pwede warm lang. Sakto-sakto lang. Warm lang. Actually kung cold ka, unya ibutang ka dito sa Baguio, dili kay ka maka-feel og cold kay pare-parehaman mo og kuan temperature. Kung hot ka tapos mo adto kag Baguio, grabe gyud ka katugnaw kay ang imong body man ka. Pwede. Pwede. Mag-antos ka. Gloria Barcobero, maayong kuan. Gloria Barcobero, maayong pagpag good evening, Bernie B, Talks team, especially to Poppy. Heart, thumbs up, heart. Uy, grabe. Sa Facebook sa Facebook. Facebook. Basta akong gusto ko mudako, mura daw gusto ni Karen mo. Mudako mo taas. Unsa maging mong gusto Karen?
Di siya ganagdako kay akong gipasuot ganina og earpods nga dako an siya ayo di ko ganagdako sure sure Brad kanang speaking of kuan Brad kadyo lang panawag ron kadyo lang kay busy kay meron nag-donate na po na Brad unsay inyong mga ginabuhat nga traditional paghihapon nga ginabuhat in terms of showing love? Mag-amin. Ha? Ako, mag-amin. Mag-amin, mag-loving. Kung partner na siya. So, sa mga partner, ana, unsay mga kwan yung traditional paghihapon nga ginabuhat nimo? Kamo, Brad? Kantahan. Ako magharana. Pwede ako magharana. Doing dates. The usual. Dates. Napagay dates, Brad? No, always, yeah. Naks. Balag mabilin si Mako sa balay. Bitawan na pa mo dates ni Juan. May paday mo ba? Then dili pa asamong dates mo dili may ga-post dili may ga-kuan. Amo alang gid na siya kanang time na mo ba. Unsa nga klase nga date mo na mga? Dili mo siya necessary nga kuan kanang bongga nga date. Kuan kanang mag-uban lang mo like coffee. Ato kuan ato dinner. Dinner. Mo po na giingon sa Kuan Bay Couples for Christ ako sa nadunggan ana nga. Unsa may sekreto ana siya nga. Always find date one day every week. Find a date time para sa usag-usa. Nagbundak-bundak na. Brad, nagbundak-bundak na akong asawa diri, Brad. May padaw mo kay na. Uban manggon mo perme, puno kaayo. Kana among panag-uban sa mga kuan mo atong bangko magbayad og utang kana mo na among dates. Kana magsakay mo og auto, magkinuotay kanyo. Isi. Ag dinay-banay. Kana mo napabagay po ng mga traditional mo. Tama ba? Lutuan ng partner. Kana akong gusto buhaton, pero di pa ko makabuhat ana. Mag-create daw sa kitchen siyang kwarto karon. Para makaluto sa iya ha. Pero asa ko ba isa gid ba isa bid akong love language na ko ba para sa akong self para sa uban kay akong service gid mo service outwards ang iyang outwards nga akong pag sila ba silahan pero ang imong love language man is para sa imo gyud mo magina ang love language nimo so unsa man imong kuan gusto dawaton nga buhaton sa tao para sa ako. Ana ba tama ba? Touch nimo. Touch ako ba yun, physical. O kuan ka nang kisan ka. Di na isa na kanang i-appreciate ka something itong sa to. Kuan. Words of affirmation. Affirmation kana. Pila ba ka F sa affirmation? Rag 5 mo, 5 na lang para sure. Kung sa ako tama touch ako ba gakuson lang ko ni Lingling wala na okay na ko. Okay na. Labi na ka na iyahang ginhawa na dapit sa akong liog. Ano ito yung ginhawa? Kanami itong gakos, Brad, na ka na iyang ginhawa na bito diri sa imong kwan. So, bisag makasala siya. Ay, wala ba. Matik na. Muna ka ko dili ko kalahutay o for example mag-away ta grabe nga bungol so walay touch may tabo awal di ko magsilbi. Dad. Magdiarrhea ko na magkaigit-igit ko na basta walay touch. So, ang iyang ginhawa nasa imliog, pero imong kamot asa man. Nasa yung tangkugo. Amor nga ko, okay na ko. Niya na ba? Like for example, if we travel, bisag asa, di ba? Mag-uban lang nami sa bus, sa train, tapos agkuan. Dili kaya nagyapong kay kuan, quality time? Okay, quality time naman. Di sa bagay, sige naman may uban. So, quality time na bisag asa man min. So, quality time na. Lagi, kay kabalo ko, makuan ka kanang murag, ang absence niya, kay murag malain ka, malisang po ka. Magsalimuang. Sa akong patanaw to, Sir Bern, kay naamoy date or kanitong time, quality time, pero di din nyo kabantayan kay murag, usual na siya kakitabo ba? Yeah, normal pwede na. Pwede. Kaya sige naman may uban. Pero naagid siya. Di na siya yung ma-appreciate Naiusahay ba ng kamera doon, Brad? Gusto ko mukhaan o ka ng mahalon yun, Brad. Kaya kung daghan man ni Brad, mag-ipon-ipon man yun. Gusto ko lang, mga unta ka ng mahalon nga steak, kanang kitara doha ba? Kanang para ng mga itulyukan, kanang mga kuan yun, kanang tongyang, mga na ba?
Bantog ra ka to nakauban mininisi sa inyo gamay ra inyong gi-order. Naaman gud mo mix. Naaman gud manuban man mo. Pero at least di na mawala gyapon ang mga the old school no nga pag-show sa no pag-show sa feelings ug sa love sa mga partner. Gifts. What about gifts? Di ko kabalo sa gift. Sa bagay, kay i-add to cart naman lang ko diretso. Di kay ko kuan. Some service man gini kang huwan. Ganahan ka, huwan nga, kuanon ka? Or mon on touch give ka pag gininhawa na gyapon sa imong liog. Dili man nun. Ang ako naman is kanang hagan lang ba? Masaya gani kay ako siya nga tawagon nga pahag na sa kadit bin. Wow. Lagi. Ano din sa kabalo ka unsa yan tubag? Sure ka hagra. Walang good. Ulo-ulo lang. Sure ka hagra or basin na manusok sa akong kuan. Bitaw. Nako man si Bilian. So siguro ka ng service siguro pod kay kailangan masag kung kana bitong lami kayo na mo imong kape ngani imong breakfast kani imong insulin ara. Which is ang kuan, ang love language is a combination of both lang. Galing lang na lang kay murag labaw-labaw lang gyud. Which is kanang example madala gyapon ka og gift, di ba? Murag madala gyapon ka sa gift. Pero not necessarily mo ginay makapahappy nimo kay kung giyatagan ka gift sa usa nga suitor unya ang pikas kay grabe kay mag-uban sa imo kay quality time man gyud ang imo. Dito gid kato gid siya imong sugton kay murag mas feel nimo nga kami man kapabor. Tama. Ako daw sa love language ni Lingling din. Sa love language mo ba? Ako asawa pang tanong ka na ko ni. Sa may love language mo. Kasi mo siya. Touch ka. Quality of Ipugos ba? Touch mong gusto ba? Dili, kabalo ko na, quality of tongue. Quality of tongue. Huy! Sa imong love language, bibili ni mo. Sa mo. Di siya katubag. Shit, walay feelings akong asawa. Sa tanan mga naminaw sa ato, adto mo karon sa Google, i-try na ninyo ang 5 love languages test. Para testingan ko sa imo 5 love languages. Test nimo sa imong ko. Wala daw siya ka-test si Lingling. Ipa-test ako ni si Lingling. Tagay ko link ni si Lingling. Ipa-test siya sa love language niya. Ana. I-send sa mo mix ba? I-send daw para matestingan ko sa love language mo para magkasinabtanay ug magsinabtanay. Magkauyon mo kamo mga kuanda mga partners dia. Para may bawaan ninyo ko kani siya background lang sa uban no murag nakatabang gyud ni sa ako pod ug sa dili lang ni siya love kanang love nga partnership ha. Kani siya mas maayo say for example kabalo na ko kang Bernie nga ang iyang love language kay touch. Ako na siyang gunitan pag malit ko. For example kung gifts, kung acts of service na nakasala ka sa imong bossing or sa imong pang estudyante, pwede kabalo na ka unsaon pagpuyok sa iya nga I say sorry and pwede na ko ni kuan peace offering o ano ba? Di pwede siya acts of service kaya magdala man ikaw ka ng mga big show pa o mga pizza. Ma-okay naman sa dayon ko. So okay ra gyapon ko ana. Para para makasabot okay ra gyapon ko ani kani nga klase nga love language I love it. Okay, usay man good kay lisod kayo ng kanang bitang magkakaka lang ta nga nagpalit na kagwapo kayo nga iPhone 16 didto pero di ay mo effect no kaya iya ra gid ato kay ingnon ra gid siya og gwapa kay kakaron everyday gusto nga gwapa kay kakaron ana ra di ang gusto so di naman di ka kailangan mo gasto so meaning to say bay pasabot di ana nga dili walay perfect formula sa pagpanguyab or magpa-inlove sa katao wala all you have to do is learn kinsa siya unsay ang gusto kay matingala ka naiuban mamalit og mga mahalon nga mga butang ihatag tapos di man gibalibaran gyud di man ganahan
Naiuban, bisan nag-uban lang. Uy, isugot man ni okay raman pud siya ato. Kana usay matingala bitaw ta nga kanang nganong katumang yung Amerikano ang iya, di ba? Murag something nga na kay gusto murag tapos ang mga silosa din, mga marites og tolits din kung babae mari anong latest ang tolits anong latest. So marites og tolits din na moyon din mo libak dayon sas mo na. Manang Amerikano dia kay kwarta ra magina yang apas ana. Parera na ni Kwan nakita na ko si kinsa na si Sukal ng billiard boy babata. Sukal lang yung apelido. Gwapa kay Gwan. Gwapa o ganang... Gwapa kay isang uyab, Brad. Tamurag, napulian to yung mga, nanapos siya bang uyab nga gwapa. Ta siyempre na yung mga comment, may napod. Sus, gigamit na pod na si Kuan. Sus, gigamit na. Dili man lang yun na sa mupatol. Kanabang, nanong sakit man yun sa inyong kabubuton? Nga gwapa ang iyang nauyab. Or ibutang na to ang babae nga gwapa. Usa na yung gusto kung lalaki pangit, dapat ang babae pangit sa ano. So magiging ka lang. Di ba? Imagine ni mo, Brad. Ibutang ni mo si Heart Evangelista. Ta ibutang ni mo nga nanguyab siya Nilong Mejia. Nanong sakit kisa tong kabubuton basta mo yun dito sa gigamit ay kuan ra man na. Mao na kay or ibuta to plan bisag kan cheese escudero nga medyo minyo ba sa cheese pero may gali kay naanal na. Tay butang nimo dili gyud lugar pang artista og beauty, di ba? Tapos ibutang nimo itong senador. Ngano mo imong gikan nga sas ni patol na to kay senador na. Ngano day? Unsa dapat kung gwapo gyud. Kung pangit, kung dapat pangit dito gyud dapat sa pangit ra po di ka level ana. Nganong ikasakit gyud na nato sa tong heart no. Pero nganong di nato na madawat? Ba? NB kay NB. Kasuya. Di mo gyud na naandan na kay murag kung saan na normal ba? Para na ni Yolo karon, di ba? Unsa man inyong kasukan yon about sa uyab ni Yolo. O sige, moingon nga ngano daw kuan daw batasan sa iyang asawa o sa katong about sa mama kay wa gyud. O sige, fine. Pero grabe man bisag kuan, sumana siya oy kapasisiksi pati TikTok. Ano sa may labot ninyo? Olympian ang iyang boyfriend tapos siya grabe. So sa din gusto ninyo, naday formula nga dapat kung Olympian ka, gymnastics ka, kailangan nimong girlfriend dili miniskirt, dapat gyud long tapos dili ana lugar na tong gusto dapat dili gyud mistisa ana. So we therefore conclude. So we therefore conclude, kuan lang gyud siguro, na-meet lang gyud siguro ang mga needs. Munang ni ang problema lagi patol to, munang ni kuan kay na-meet man ang needs. Ang problema lagi nato, nganong lagi ato ikasakit lagi na nga ni pato sa ingani. Magbuot day mo nga munay gusto ni Yulo nga ingana nga mistisa pution. Kay Pinoy ba at crab mentality? Crab penalty mo lagi. Mo na akong pasabot mga igala. Crab penalty? Sa to? Crab penalty kana na penalty siya kay crab mentality. Ano man ka masuko ka o masuya ka kay sa mga bayhana. Taburag ikalipay na to nga magbulag sila, mag-away, di ba? Da, may ramo na ang kuan. O ang ending na padulong sa imo, wa gihapon. Ganun nga na ba? Bura pag gusto gina to iwi. Dapat kani nga tao mo gini sila bura mo siguro na tong problema ba kay gusto ta ka ng kuan ba ka ng perfect match, kailangan perfect ning isa, kailangan perfect po ning isa. Bura perminti ta mo yung ana ba? Bagay. Nga mo ni sila ang bagay. Ba? Yeah. And sometimes kita nga outside sa picture, wat kabalo sa feelings, mo na itong gusto nga dapat mo ni sila. Pero saan tamang yun? Ilahan man ang mga feelings. Like I said, makita ka o ka ng Pinay kaayo nga medyo morena, tanang kita kag foreigner, automatic. Kung sa'y sulti, kwarta raman na. Kwarta raman apas ana, kay para lang yun nga mga kuhan. Nawas na kabalo, nga kato din nga Amerikano, hubod na ti kwarta. Di, wala sila kabalo nga, ang babae, grabe di kaayo mga nga. Huy! Kalamay nga na, di ba? Anong mo-judge ka dito? For example, naigwapa, tapos pangit ang uyang. Ano may magiging grabe, pangitan niya. Sa lugar. Dapat galing ang mga gwapa dito sa mga pangit para balance po. Grabe naman sa kalor. Sa mga gwapo, yata pag inom sa gwapo. Saan na lang ang mga pangit? Balance lang po. Grabe sa kayo mo. Grabe mo judge, gidain mo rito. Ano bang,
kung unsa mangi gusto ninyo mahitabo ana ba. Taang nanay result ni Lingling. Nana say result sa iyang test. Sa iyang love language. Asa man siya ni kuan? Amo siya ni reply. Dini sa atong GC. GC. Okay. Your primary love language is physical touch. Ay tando gyud mo. To ara. Bita labi. Gusto gid ni siya gaksong-gaksong day kanang kanang iyang pusod mo sangyad yun sa fluorescent ba? Tawara, oh my God. Your love tank overflows with physical touch. You long for hand holding and hugs. Yeah. A warm embrace or a simple pat on the back. Karon lang ka. You feel connected. Sayo ta mahuman ron na. Sayo ta mahuman ron na. Goodbye na guys. Greet na lang ko daan sa akong Alaba family. Tanan na kaya. Ay, modeling na ibaligya dayon kay 40% ng physical touch, lakalak ang uban. So i-upgrade nimo to unlock. Kung pila ka percent ang uban. Unsa kay next ani kasi mong pagtobe? Quality time or words of affirmation? Acts of service. Acts of service daw. Mo na problema diha. Kay tapulan daw ang bana dili magsus Ginoo ko sinan daw sa ilang daw salig may gala. Search ninyo na tanawan na to ato mga listeners din basin naminaw sila sa Radyo Lampornas or sa kuan. Adto mo karon sa Google ina dito love languages quiz. Then try ninyo may bawaan gid ninyo ang inyong selves nga nga ni akong need nga gikan sa akong asawa, akong partner or mga tao ana para makuan ko muuy. Tapos ibawa po ninyo sa inyong mga partner para makabalo mo ang amo ni kung bantog ra nga bisag kapila na ko sigatag og iPhone di gyapon siya ganahan. Ang iya ra din ganahan mukuan lang day ka mo compliment day ka nga lami kay mong niluto. Ana ram din ang gusto dili man ay iPhone. Experience ana cons nga pag murag okay ra ko nga mag quality time, okay ra ko mag-uban lang yun ko sa iya basta importante kay kuan lang yun mi, intact lang yun mi. Sus pagkadugayan na fall out of love siya kay murag gusto niya og acts of service gyud ay. Mao ka. Bisa pag adto sa karinderya mukuha siya ang tubig, sa kutsara siya mukuha. Asa man kana sayo man kato. Gusto daw niya i-serve. Ginoo ko mo lagi na tong problema lagi ba. Fall out of love lang din ba niya. Abi gud mo kuan kay wala biya kay gusto abi ani mo nga murag loyalty gini gusto sa mga babae ay sayop di ay. Sayop tama. Abi nimo sa amo siya nang uban dato or abi nila nga sige nagpalitan og Louis Vuitton ilang asawa abi nila og maora ni ang kwan kanang abi nila nga mo ni ang para di gyud mo hawa ang asawa. Sus kay ang gusto man di kay touch man di ay ta ang driver sige mag-touch ang asawa. Wato ang driver mo ay nakaginansya. Tanawa ra gyud mo. Example, i-apply daw ni sa imong mga anak. Dapat kabalo po ka sa imong mga anak. Tama no. Mangutanak ako sa akong mga anak ba. Kidel Puerto, Trompeta INZ, Jeremy Alipangog, Papa Chubs. Anthony Pedrosa, maayong pagtanaw ninyo diha. Salamat kayo. Gibbs, si Prince Chubby mo ba si Papa Chubs dili? Lahi po na siya. Gibbs. Lahi po na Prince. Si Wamos Cons, unsay reaction nimo? Gitanawa lagi Prince Chubby. O di ba? Tinatiro Wamos. Suko kay mo kay gwapan chicks tapos si Wamos ang gikuha. Wa mo kabalo, ganahan siya kay Fanny. Mawala yang stress. Ang kagwapo kay magpiyong-piyong, ipiyong-piyong naman gyapon ninyo. So wala gyapon, ko may gala. Nawala ang stress basin na yung mga words of affirmation, di ba? Bisan pag mayon ka nga bulatik pero pag ma-affirm gito ang iyang konla as in baby gwapo pagkahuman may balon ni Lingling ang iyang kuan love language na siya gipakita sa ako nakabutang diri pakurati imong bana jirjira bisag wala siya gana. Hoy Daddy. Hoy, Daddy, bastos ka. Ay na, ang ako gawas na po ng ako. Sa imong test yun. Wala ko na yung story na nag-take ko. Quality time. Quality time ako. Quality time. Nawa. So may kasi sa iyo gini siya gauli ba kanang murag gusto gyud sa diri. Pagtawag diretso nga kuha ako diri sirit na mga gala. Kamulo wala na daan pa yung istorya.
I think ganahan sa I think mo na second na ako ba, quality time. Unsa gito sa contest first gyud touch man gyud, di ba? Then heading ko nag quality time. Quality time siguro. Mailan man na nimong touch kay lihok kay imong kamot. Apil na ba di ang Junel touch Ortiz. sa quality time? O lahi ba na siya? Ha? Unsa? Mo second siya? Ang touch ba? Lagi, no? Mo sulod na ba siya sa quality time? Pwede sa mag-part na Dili na kay murag labaw pero nagyabong kay mo sunod ato. Like pwede man tulo imong love language, di ba? Mapuno ka sa tulo. Mas gwapo ganin ang daghan kay at least masatisfied ka ba? Para sa ako dili kay ko sa mga kanang lugar, dili kay ko atong words of affirmation, dili kailangan nga istorya, but kanang kung naay gifts dili pug kaayo, pero quality time. Okay. Touch o kuan isa to isa katong acts of kanang acts of service okay ra dili ko nimo serbisyohan. Pero kanang touch o quality time gud pinaka-importante mo nang lisod sa usa ka kanang bitaw LDR isa man sa mga pinaka lisod kaayo nga mga kuan no balakid sa relasyon. LDR na maglisod ana ang mga touch. Okay tama no. So ayaw og sulod kung imong love language touch. Ayaw na lang sulod og long distance relationship, makasala lang ka. Tama ba? Barang nga na Erp no. Ambot lang kung ma-supplement ba, makaya ba ninyong supplement ang touch sa inyong mga phones? Dili kay madaot man ang screen sini mo tilap-tilapan. Madaot man pod magkabasa ba manimawag ba. Junel Orteza, Leonaline Oyaw, maayong pagpaminaw. Kuya sa ni si Cassandra. Kani si Cassandra sana po ni siya may pagka sense of humor. Acts of lasciviousness. Si Lingling karon ba dagan na kay orasyon, dagan na kay arte. Dili magpahalok kay kung naay mga bangas nga aning gamay, hait kayo sa magpa-shave. Gilok. Aya og kalit og kuan, nagpalit na kog usa ka litro nga kuan na Listerine para fresh gid ang breath paminti. So pag mumata ka para alimugmog kag mga Listerine. Dili gwapo man na ng Listerine kay pag kuan dito murag bugnaw daw. Na mentol ba? Mentol mga igala. Kawato na kamaturan nimo pag mabot mo mga 40 mga igala, medyo sige na mo sige na mo ka lang maglaway-laway. Tatulong kay ka sa aircon mo gahay mo bagtok. Pag tilapan na laod ka. So munang nanay mga orimos da guban pa basta paita gyud mga igala. Pero gapanglak naman kamo, wala naman kay what the hey. Kapanglak mo una isiguro. Mo ginay una isiguro mga igala ha. Dili na sa inyong kwarto matulog day? Wala na siya own room. At the age dalaga na. Sabi ko ni Ella, suswerte kay ka Ella na grade 6 pa ka na kay own room. You can design your own room. Dahil nakikaroon ba no, maka-order na sila sa Shopee. So sila lang nga decoration, suga-suga. Maka-order room sa Shopee? Mga decoration. Sa ilang mga idol na mga picture, kompleto. Ayahay. Ganina, nagpalit na yun og double deck, ipulihan na yun. Dito ko sa Apollo, niabot na tong order nga double deck sa kung doha ka bugoy. Kaya doha ka bugoy, magsinipaay ng mga kadugayan, mag-abay kay guot. So double deck na karon. So nana sa taas og sa ubos. O nga na ha, para magklaruhay na yun mo ha. Ana. Pero gansiyon ng mga laki, kay share man sila sa usa ka kwarto. Di para sa babae, solong-solo niyang isa ka kwarto mga igala. Okay na yan. Privacy. Privacy. Ano na. So diri na. Samay na lang diri sa kwarto na wala na si Ella diri matulog. Para wala na what the hey. What the hey? Delikado na makita. Morning? Alas 5 what the hey? Rinel Manzo, mayong pagpaminaw. Shout out lang mo din. Gusto mo shout out LB Odasco Reyes, Kidel Puerto, Leonaline. O kung na mo sa radyo, naminaw mo sa 95.7 Mellow Touch. Radyo Lampornas, ha? Or 95.7 The Mellow Touch. Okay? Unsa inyong kwan ba? Ako, mangutanan lang ko ba sa inyo? Speaking of family ba? Unsay inyong kanang boundary? Kana bitong, sus, ayaw lang na sawaya ang akong asawa kay magkita gid ta kanang nga na ba? Kanang mga, unsay boundary na nga, okay ra ka, mapakasensyahan pa na ako ang imong mga gipang-ingon or something na mga away, ng mga gipang-ingon, nga kuan, okay pa na, makuanan pa, pero ayaw lang yun. Ang ako ba'y kuan, mabot na sa physical ba'y? Gamay lang ang tandog.
gamay lang nga tandong bay mahay gud ka ano ito. Nalagar. Ja sila ko mag-blackout kung mabot na sa physical. Okay na ko sa storya bahala nang libak-libak dito. Tama ba ka na mayana ba? O kanang insultohon akong one. Insultohon. Kaya ko nang insulto. Pero once gani madapatan na sila. Sa bagay. Siguro ko mag-blackout yun. Bahala na. Sa bagay. Siguro ba tama na pero ako kanang plana kanang insultohon. Ako kaya mo guna ko na herb kay mura mag dako naman gyud ko kanang ako ni dako naman gyud ko nga kanang gina. Di po gyud ngulugan di ko mapikto pero kanang di dako naman gyud ko kanang ginabuli tambo, kulot, tanan ba. Tausay gina katambok, kakulot. Ang naitabo lang kay gina-replyan naman ko na ako pina-humor para dili kay kon so nanan nako nga. Tapos dugay naman ko public figure prior pa to the politics, public figure naman gyud ko nan Bernie bitok-bitok naman ko. Kana lang pag kaninang kuan tapos may labta na tapos insultohon na ako nga pamilya kan na dire gyud ta mangigala mo gyud mag diri na gyud ta manggawas atong mga tinaig gyud. Bakit Earth? Ikaw, sa day mo Earth? Ako, kuan ko kanang bitang basta bakakan bitaw. Kanang bakak na baka nang dili mao bitaw. Isa lang istorya or nagsa imo ha? Kanang istorya ba nga butang-butang kana. Muna akong kanang himuan kag istorya? Oo, kana muna ako. Or ang akong family. Pag dili na gyud tinuod, it's either kuan sundang siguro or kuan samurai. Di ka po di magpolitisyan kay dagan makay magbuhat-buhat og istorya. Dili kay kanang istoryahon naman ang akong reaction na istoryahon ba nga dili na mao imong gikuan. Mao galing. Tama ba na? Nalang kay borderline ana. Yeah, tama. Pero dili ka nang violent. Di ba ko violent nga tao? Ako pa sumbagon ta karon. Di ko violent, sumbagon ta ka. Kung bitaw sometimes, dili man tarata mo reply, pero sometimes mo na mo post sa tausay sa Facebook, dagan na kayo sa balik-balik mga misconception about you. Ba mo nang sometimes, kailangan ka mo post sab kay para mapakita nila mo maguning tinuod. Ano ba? Naman ko nga balik-balik lang ba? Sa kung sana, di man ni mao. So that's why, na mga times nga, kailangan nimo i-post po ni siya. Na yung mga ginagmay nga pictos ba ipakita nimo mga tinuod man ana ba? Di ba dagan kay mga labi na lagi nga kita di sa ta gusto lagi nga tama na imong gingon ba nga nang buhatan kag kuan ba? Istorya. May ra ba tanaw ang kuan istorya nga tinuod. Ayo ra ba kay kamatuoran? Kay ang ako bitaw kay example ang reaction mo gud sa mga tawo na kay wala na lang di ba dili patulan di patulan tama pero ang kuan man gud na interpretation tanawa naghilom-hilom dito tama tinud unang dili ko muhilom pag ingana sige istoryahan ta kabi ani ha ana sayop to yung giingon ha ana na dayon mo bitong ni yung kung kuan mo bitong usahin ka nang mag-post ko about sa katong kaganina na nagkuha ko kay daghan kay magsikingon sa kuha nga. Di ba kanang natay mga weekend nga lakaw ana ba? Naigi mo ingon ba nga sir wala di kay mga driver. Wala di kay kuan sir kanang ngano ikaw may mokuha gyapon sa imong bata. Well number one, di sa gyud ko ganahan gyud mo noon mo detach sa akong mga anak. As much as possible hands-on gyud ko sa ako mga anak. Mo man ginay pinakauna gid. Number two, again, nalagi ko'y kanang guilt nga nganong gamiton man ako niya akong mga trabahante sa opisina nga kani sila nagtrabaho ni sila isip as a counselor lugar nga trabaho pero kung lahi na personal na di lahi na siya sa yun di ba racket ba si kamo di ba kamo Juanito kamo for example kung nakoy lakaw nga mga host kung mag-photograph mo di naman na kinonsihal kay racket naman na ako so that's why lahi akong gihire ta mo as photographer dili so naibayad mo dili na appeal sa inyong sweldo. Kay para nako murag para nako lang murag sign of corruption man na bay. Nga kanang for example mag-GO ka tapos sa imong ibutan ko GO to sa akong gimong katabang sa balay. Ano? Pag-abot sa balay gipa-appeal pa og kuan preparar sa pista ipatabang balay dito. Tarawa, di ba? Si Lingling say na pulan na kay ni-resign naman tong si private secretary nga si kuan. Si Lingling naging private secretary. So, allowed maging sa kuan kay very trusted nimo. Pero, duty yung ka every day.
Duty yung ka diya, dilig yung ka man sa naraday ka sa balay, wa di kay trabaho. Buro para na ko murag corruption man ni bay. Parera na sa kanang ginagmay nga corruption bay. Kanang sa opisina ka, tapos gikuha nimo ang bond paper kay project sa imong anak, corruption ba na? Sige nga, sige ito na istoryahan bay. Unsay mga ginagmay nga corruption bay. Kala tinuod ba ang kumpanya, regardless kung public or private, sa private na budget nga kuan mga bond paper. Tapos imong gikuha kay imong gibuhat kay nagprint ka og mga kuan sa para sa imong anak. Project. Oh, project corruption oy. Agay, wala to naminaw ron kay, wala siya naminaw. Di imong coloring book man. Mga ginagmay gyapon nga corruption. Di ba? Oo ba? Oh, imagine nimo, pranang sa opisina ka, nagamit kag internet na ang nagbayad ang gobyerno. Pero busy ka kay namaligya kag ibon. Ang internet mo gigamit para ibon, oh. Dagan may may mga garakit. But kung imo gina technically gyud tanaw nimo, uy. Ano yung mo lang gigamit niyo sa kuan man na? Pareho na sa mga red plate na mga sakyanan. Anong gigamit man nimo lang na birthday mo? Kalang sa mga barangay nga gigamit sa kapitan ng mga sakyanan kay naligo og dagat ang pamilya. Wala. Sa dili naman na except kung murag team building for the kuan, no, part yapon official kay for the entire barangay pero imong gigamit personally. Tapos Nagati-trend cons katong gidala ang sakyanan sa balay. Oh, yun. Ipicturan ba? Oh. Naka-parking siya sa balay. Wala siya sa opisina. Oh, wala sa opisina. Oh. Tinood na. Ikaw ang gibatiko sa kwan. Kaya ano daw nasa balay ang sakyanan nga dapat daw. Nasa office na. Oh. Except siguro kung na-emergency yun. Pero kung everyday na lang po diya mo garahe na diya na kita mga yabag yun. Dili din na ipakuan. Dili din na ipagarahe sa kwan sa balay. Kanang mga red karon. Depende sa office. Kaya uban office nga. For example, kung RD or kwan nga. Sa imo lang na, kaya wala garayan ang opisina sa inyo lang sa balay. Or pwede po na siya igaray sa balay kung pagka-morning, kwaon mo ang imong amo o ang RD o kinsa ba na yung mga amo, pagka-morning, para dito na sa opisina na siya. Pwede sa nga na, diba? Pwede na siya, depende, sabot na siya sa kwan, internal na siya nga. Nasabot. Basta na ipirma. Di siya pwede dapat, di siya dapat pwede dalon sa balay kung walay kanang purpose. Pareha na sa linya ng EPAL. Ang EPAL gid Brad, kung for example gobyerno ang nigasto gid ana, dili man na pwede butangan gyud sa imong naong. Pero kung imong personal nga murag sponsor gikan sa imong wallet lugar, ikaw lugar mo naghatag or hatag sa imong friends, kana pwede na siya. Ako man nang gi-Google ba so nakabutangan ng EPAL. Ang EPAL mo na sample kabalo kang funds ni sa gobyerno. Funds na sa gobyerno. Kay bali ang nagasto na ayaw dili na pwede nga butangan sa naong sa politician. Pero kung for example ikaw namalit ka kay kuan tapos imuhang own money, pwede ra na siya. Basta kay dili funds nga giga or dili ang kwarta ng bayan. Boringana ang konsepto. For example, kung mga billboards ilaha man ang negosyo, so walay problema kay ilaha man na. Except kung nagrenta ka og billboard na imuharang ka og galingon nakabutang diya ta ang imong gipabayad ang gobyerno na kana mo'y dili mayo. Kana mo nang klaro nga istorya mga igala. So kung mo yung unsa may connection na sa acts of lasciviousness ha. Layo na kayo to. Layo kita sa ha? Cassandra? Nag-concert daw sa katong ka Marcos si Duran Duran. Daga may question na to, kinsa nga kwarta ang gibayad sa talent fee ni Duran Duran? What if kung sa una man na ba? Sa una? Bago-bago lang. Birthday. Bago lang birthday at to ni Kwan ni Bongbong. Murag nga na. Pwede like for example, what if kung ang mga friends mo ni gasto? Bongbong Rebellion no. Kana lang yun ang mura mo ang mga question ko dayon. Bongbong Navarro na unson mo Unsa mo ginay pangutana kung kinsa ba na kwarta gigamit sa talent fee kang kinsa ba na sa personal ba na niyang kwarta o
sa gobyerno yun na. Mo din na tanawon sa COA kung gi-charge ba na dito. Oo. Ana ba? For example, dili mo ma-prove nga ikaw ang nagasto, no? Dili mo ma-prove. Ang imong ma-prove is dili na siya sa gobyerno. Ana na. Pareha na sa mga issue herb nga kanang moingon nga naay kwarta gi-audit kay gibuhat ning ana. Ang next sa dayon dia, nagbiyahe ka ngano ingani man kadako? Ana na dayon. Kana bang sa kaning nga worth nganong dako ra man pug kayo? Na overpriced ra pod. Diya na dayon. So, pwede ka moingon nga dili man kay ang kuha na to, ang stage raman, pero katong talent pi sa Duran-Duran, dili man kami ato kay amigo raman ni kuha na lugar. Pagtanaw din sa resibo sa sound system, nganong 500 million man yung stage? Diyan na sa dayon. Diyan na po dahil ng mga questioning. Diyan na sa rin makita nga, tuod, wala kayo nakita nga, talent fee of Duran-Duran. Di ka makita na. So, wala din Kaya pwede man yung pasensya na yung mga amigo ng mga donahan, may regalo nila sa amo, sila na rin nagpalit sa air freight, tama ba na? O mga pliti. Isa din ng Duran-Duran. Mao lang. Tanong nasa Davao, mahalami kayo nga prutas. Igagaw na ni Doraemon. Duran-Duran. Di ka na sikat. Sikat na sa unang panahon, pero dili ka na sa ingon sa masa nga level, bay. O karina, may Duran-Duran, bay, para makapiright ta sa Facebook, bay. What ka kabalo? Hindi na. Duran-Duran. Ano ba? Wala ka may sikat. 1993 pagod ni. Wala sa atong radar. Wala sa. Kaya kung nag-air supply pa to. Ang ato na ibawan. Ang unsay ma? One Direction. One Direction ako na-absent. Duran. Mga Scorpion siguro, Scorpionites. Scorpion. Scorpion Night. Layo na Scorpion Night. Sorry. Muna dia ang pag-ana sa kwan ay sound system raman di ay. Pagtano sound system, anong 500 million man yung sound system? Dito na dayon na. Di man tamakuan na sa resibo, di ba? Naman ginahingan na kayo. Tamon lagi, they find ways man. Kuan, mo di man gud na mangita dayon og mga gi-divide na dito gibutang sa mga travel expenses, divide o. Basta magawas lang. Siyempre, kung ikaw ang executive, buhat yun na talang. Kaya na siya. Ang pinakalas niya, anak kay si Duran-Duran na interview niya, and then sila nga, it was all free. Free libre man di ay. Langawa, libre man di. So, gusto mo itong yawain rin, libre man di mga igala. So, ginoo ko. Mo lang na diya. Ay, nako. Way lusot kay bisan unsa to baga na adjud bangag especially if kontra pa mao gyud. Mo sad na gwapo kayo ang kuan ganina nga nay singit ana ko na nay question ganina sa kuan sa radio station nga siyempre nay congressman kay nireklamo lagi kay nidaghan lagi ang kuan ron lalimang kang nadugang sa Carmen karon 20,000 21,000 ang nadugang. Ano ka no? Tungod lagi daw kay grabe lagi daw nga kwartang hinatagay, ana ba? Mo daw namalhin tanan kay grabe hinatagay sa kwarta, ana ba? Tapos ganahan ko sa question sa anchor. Sir, ikaw sir nga murag ni babang man kani, katong panahon sa election sir, wala mo naghatag. Dito na dayon ng kuan sa kanabang di na mo na kaya, di lang. Kanang wala masulti, pero lang hatag, pero wala di lang makaya ang kanak ko. Dili na kanako. Di lang kanabang di man ganang funny ba kanabang diri ang sometimes ang funny ba kay dagan kay kamo istorya nga kana sila na malit talami di ba kamo na malit masad mo walang gid mo kaapas sa presyo. Wakapas sa kontra. Wakapas sa kontra, di ba? Di mo ko lang funny sometimes ba nga kanang muingan na kag istorya tapos kabalo ka ba nga imo sad bitong gibuhat. So di kita mga yabo tanan mga gal. Ayo pagpakahinlo nga
Ay, nako. Balik. Dilitaan ng politika lagi. Benster, Gimaras, Labial, mayong pagtanaw niya. Ngayon, sinluin. Nambot na ni. James Librando de Samito. Hello, dia. Mayong FB na FB? Sa FB. Wala. Dari sa to, FB. Dari sa wala. Playback.tv. Grabe lang ini. Pirti may gala. Sa mga naminaw sa radyo, Melo Touch 95.7 ang dia sa inyong mga dial ninyo dia. Ha? Manamon lang ginachika din. Kato mga first time nga naminaw, everyday ta Monday to Friday, 8 to 10 p.m. Tapos kato mga na-miss ninyo nga episodes na sa Spotify, sa Bitok-Bitok Podcast. Salamat dan sa mga foreigner, mas sa mga OFW. Ang size 8.5, ha? 8.5. 11. Tapos sa second dayon nga hour na to is ang atong letter for tonight. By the way, ugma man siguro ni magsugod ning murag na napoy traffic scheme. In fairness, nanay word nga dry run, ha? Medyo nakakuan sila sa akong post, ha? Nakamatikon nga mag-dry run. Ang tawag daw nila ani, nanawag ko kang Andrade, kuan daw ni kanang zipper method. Ang butong sakay. Nay bottleneck. Nay bottleneck. Ang bottleneck is pasulod, di ba? Paggamay, gikan sa Di ang may tabo, di ba? Kasagaran mo pag more rush gyud, ang panaog yun mo iguot kayo. So I think ang may tabo aning tomorrow silang testing, mo testing tani para. So ilang ipa hurot 2 lanes. Panaog tanan, sabay-sabay. Naog, 2 lanes. Tanan, hurotay. I think manang gabato nila sa Kwangon sa kanang Jarborhang atulay bitaw. Kanang Carmen. Kanang nga side, di ba sa City Hall? Okay, grabe mong volume. Tapos, hurot-hurot. Pero nagyapoy pasaka. Nagyapoy pasaka. Ugma ato ng testingan lumabi kung gwapo ba ni ilahang plano kay mo magi pinakakuan ng volume pag panaog. Mas okay na siya kay nakakuan diya lagi sa Jarborhang atulay kay paspas kay ang flowing basta pagawas ka sa kuan pa to kag Carmen gate. So ang naitabo silang drawing diri so pa Price Plaza 2 lanes tanan lahos tapos hantod padulong gyud sa flyover tapos pa left dayon ang uban pa straight ang uban pa left. So sa lugar ni stop and go lugar ni pahurotay siguro ni ba? Gabi Daddy, sa nang hurotoy. Hindi na mahurotay. Ba? Gusto sa kay pahurotay ba kay layo kayo? Minutes siguro na. 6 minutes siguro. 2 minutes, ana. Dili, taas kayo. Siya po na. Ana. So, tanaw na to kung kuan. Sa bagay, daghan ka enforcer lang gi-assign, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pag sure mo ha, bantay lang yun mo. Tanawa karon na sila game up nya di mo i-comment po dayon sila. Tanaw galing. Pero ganahan ako sa word kay naanay kuan. Naanay sa ikuan ani. Dry run. Dry run. Nay wet run. Dry run. Meaning walay pita didto mga igalang. Walay pita. Dry run. Dry run. Zipper lane or burak system. Burak dagan panaog ana. Pero ang kuan na ba na magtipok na ba na sa kung nay panaog ang pasaka na pud. Pasaka. Pero kana pud kayo ang kuan. Kana nga time medyo di kay wa pagay pasaka na nga time. So mo na ilang gusto nga sige na okay mo rin nagagot. Sige. Ito lang testingan tomorrow. Tanaw na to kung okay ba na siya nga kuan ha. Anyway, hopefully effective. Alas 9:01 na. Atong letter for tonight, standby.